Padayon nga nagkadako ang gintang tali sa mga dunahan ug mga kabus. Ang mga dunahan ning samot ug gabahan di anon, samtang ang mga kabus ning samot ug kauyamot. Padayon na sa pagpangilkil o pagpangurakot sa pipila ka mga lampingasang opisyal sa kagamanan. Ug tungod niini, natao ang tulumanon. Padayon Pilipino! Padayon Pilipino! Tulumanon nga uyagyag sa mga kahiwian sa mga opisyal sa gobyerno nga gitahasan sa pag-alagad apan di ay gihimong gatasan ang sapi o panuglanan sa mga katawan. Padayon Pilipino! O karon, aniya ang inyong anchorman. Mayong buntag, Sugbo. May buntag, Kabisayan og Mindanao. Adlaw na po drong Martes. Buntag nga way lami. Kitsa City na ning buwan sa Abril 2026. Wagi hinungdan ng buntaga. Kaya ang krudo, di uminto na po 19.80 naingon ang Shell. Nabiha, ang kahimtang sa mga Pilipino murag kaniadto nagpingit man tong maayo karon nagkinto na lang. Ang grabihag di matabang niingon ang mga karon buntag lagyan ako nilapas na kono sa 150. Di magag 150. Murag 1/4. Naloko na. Ang litro sa krudo ha, pati grabihag suga kusog ka na Martes o pa siguro usman na po ni soy besos. Maningilad kayong panahon ha. Karong mga orasa, katong mga naminaw o wa pa kapaminaw, katong nagmata, huway pamahaw. Ay niyong dibdiba ang mahal sa krudo gasolina kay bisag wa tay mga sakyanan, maapil mangyapon ta kay inig uminto anin tanan tungod sa krudo gasolina nga ni mahal na, ay automatic man sakang mapanitan og apil. Ay butag Metro Cebu, may butag tibok lalawigan sa Sugbo hasta mga silingang lalawigan. Good morning na po ninyong tanan. Hasta mga silingang nasod og di po silingan, may butag. Sa inyong nahimutangang nasod og kadlawon ron, maing kadlawon. Kanya og sa gabi ron sa inyo, maing gabi. Mao ba? Basta na Pilipinong Bisaya dito makasabot sa itong isulti. May butag, may gabi, may hapon. Pero ang inyo diyan sa ato, alas 7 buntag ha. Alas 7:25 din rin. Kantong mga nasod nga na ay mga Pilipino nga matod pa, kadlawon sila, ang manok diha silahan, na matog pa. Dire, ganiharang ikamungayan. Mao ba? Unta, pero buti naman pong pagkamahala. O niya, karong buntaga, naghanap kay bawa ni kay nauyog mo ni gapon. Linog dito sa Bugo na pod 5.1 ang gikosgon matod pa sa taga Pibors. Ay doon na mga kagahapon matod pa ni kani media man mo ni usas mga mentor nako. Karon City Planning Bugo City Planning and Development Officer Carlo Lugarta nga doon ako na upat duha ni na kuyapan pagkaslinog to daan atong gihubag-hubagan gitiwasan pag yun. Naapo ko noy tindira in town sa usas mga tindahan ditong nahulgan og bildo nga nabuak. Samad pod pidang paitan dia po usang nahog sa hagdan. O niya dito sa San Remigio, matod pa ni Mayor Mar Martinez sa ihang social media page nga ang kanto ko nung Bureau of Fire Protection Building. I'm sorry, dili prediction protection dahil. Nga matod pa, niliki na po batay. Hasta ang Cebu City Police na apoy mga nikang particularmente ang building sa Traffic Management Group. Mga murag rescue, gitan-aw na ito sa taga-disaster kagapon. O niya, murag di lang sa nila ipagamit daw ang maong building sa pagkakaroon. Ang labing way lami nga balita, hadara, ang krudo. Dali ng alas 6 buntag ni uminto ni og 19.80. Ingon sila nga karon 150 na. 150. Ang litros krudo, mura nag 1/4 na lang imo mapalit. 9 pesos og 10 tabos pod ang gasolina. Agoy. Usa gatos na kapin ang gasolina.
Samtang ang kerosene, bahala gamay ra ni, bahala ning kerosene gamay ra eh. 5.90. Bahala, wa mo kay gamit. Hastang sakit ang paminahon sa mga naminaw ron, bisig wa pa maminaw, sakita pa minaw, makakita ka sa mga presyo ng mga gas stations, sus, gabihan, no? Naloko na. O niya, kagahapon, at ibalik ni kagahapon, pati daghanan, ipaggawas ganitong mga empleyado sa halos, daghan man itong mga empleyado sa Cebu City Hall, Kapitolyo, o uban pa, pag nanggawas ay paghuman sa pag-atulyon sa paglinog, o niya, sa dihang nabatyagan na nanagan, ang mga nagkalain-lain mga empleyado sa lain-lain po nga local government units, o niya, hasta mga eskwelahan gani, ang ilang mga estudyante ipapaulig sa'yo. So, katong maong linog, murag nakapa, kuanto kanabang nakapa kurato kay nagianta ni atong niaging si September 30 sa gabi alas 9 ni atong niaging tuig ug kusog kayong linog hinungdan nga dunay mga nangamatay dito sa Bugog gyapon ang maong epicenter astang kulba gyud ni tinuod lang mo ni nakabati kayo kay kanang murag gihubag-hubagan bitaw ka tiwasan pag yung hubag gawa pa kabuton na tiwasan. Dito sa kauluhan na si Bunjing Rimulya, putim dugaya pa man ini gipahibaw magsayo. Naloko na. Balikan ko ning isyuha niya tataon kagahapon para panghidlayan lang niya pamatay sunog ni kay saba kay itong si Bongbong Marcos na nakuha na stage 4 cancer pero kagahapon na buhi ra. Naara na dito sa Malacañang. Atong fake news to, atong klaron fake news to. Undangan na ninyo fake news kay maton pa Jacob buhi og abtik ras Bongbong Marcos di daot lang. Pero si Bunjing Rimulya ni paibaw na kagahapon bisag way lami tong iyang balita. Iyan ako nung pailan og kaso karong Mayo ang kanhi speaker nga si Martin Tambaloslos Romualdez. Ato may angay gitong sus kadugaya na ayo kaangay gitong may tag-iipon to na yung buong rebelya por ato may pasangin lang bang giitang kawatan sa gobyerno panahon sa iyang karong panahon sa iyang igagaw sa simbangan. ba? I-appeal pag yun kuno og kiha si kani Senate President Chis Escudero. Ay. Namduman nga si Chis Escudero mao ni nagyagyag bahin sa mga kinawat ni Martin Romualdez o niya dikalit mag-appeal ni Bunjing Rimulya nga mo'y ombudsman o niya kung mayo iyang ipailan o kaso. Liboga. Ang nitugan, i-apil og kiha. Kini doon na ni kalambigitan sa impeachment complaint ni Sara Duterte, Vice President karon kay gituan nga kini si Escudero o sanay sa mga banggiitang abogado o niya posible nga di kini mo butar pabor pag kanabang pabor nga paghukom ni Sara nga sa atol niya sa impeachment kay appeal man siya usama ni ang Senado mo tahasan nga muhusay muhukom nining impeachment complaint sa Vice President. Posible nga sunod ni Jinggoy aron magamay lang kay mubutar pabor sa mga kampo ni Digong. Muna ginudahan na, gaduda ko nga. Hasta ko nagduda ko apil. Si Escudero gi-apil. Balik ako ni Hisikot niya tatoon ha. Kaya ari sa mga headliner sa Tasantang. Kagahapon, ang provincial board, pinanguluhan ni, wawa manggahapon si Glenn Soco, pero katong mura kanang tabang kayong vice gobernador, Glenn Soco, tabangon. Siya may acting governor, kagahapon atol sa ilang provincial board session, ini kabahin ni sa compromise agreement tali sa Apoland Quarry Corporation, Diasnaga, nga giingong pa-discount ko no sa gobernadora og 82%. Ikan sa 1.2 billion, nahimo na lang 211 million ang pabayaran kausa. Murag ko ani da kana. Doon ako ani murag na ni si Glenn Soco sa ay ko na kigiingnan na ko hipokrito. Si Glenn Soco mo tinuod nga hipokrito. Balikan nato ni samtang si Mayor Nestor Archibald sa Cebu City giniingon ng kagahapon human nga ni pahibaw ang MCWD Metro Cebu White Tubig. Na ang ilang increase nga 10% na epekto na atong pitsa uno na buwan na April Fool's Day. Matod pa niingon si Mayor Nestor Archibald si karuha sa na niyang movimento mo gani
ipauminto sa na inyong serbisyo kay pertigrabihan ang inyong nikabat kuno 36% ang kanang gitawag og NRW, non-revenue water, kini tungod kay perti kuno daghan ng leaking nga mga tubo nga wa gyud tagda sa MCWD. Grabe ha sa wasay konsensya ng MCWD nya kaning mga kwan ilam ni pabayaran ninyo. Parehabas kuryente kana bitong mga Pilpirins ka na bang motap lang awa mo agig metro? Automatic man na ang mga konsumidor na mo yung magbahin sa bayron nun anang nawagta nga kuryente. Nadihas ko no na sa inyong bill kada buwan tanawar ko na. Mingon ka nga. Ano dakom kung bayaran sus na amre systems loss charge at technical kay termino pero ang tinuod ana ang gihimo nila mao na ang pagpabayad sa mga konsumidor ngadto gikan sa mga nawa nga kuryente kuno kay gitap nila sa ngawa mo agig bitro mo na po nakanindot mo na nag-MC hasta grabe anyway